Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, nata sa ikalima nga Domingo sa Kwaresma. Nato na ning gitaptapan dinhing ato mga altars, mga ribulto tungod kay mo-focus na ta sa pagpamalandong sa kamatayon ni Kristo, diin mingit-ngit ang kalibutan. Atong sa ulogon sunod semana ang Bendita sa Lukay, Palm Sunday, unya muso dayon ang Holy Week. Atong iampo nga ato mga katawhan sa tibuok kalibutan, labi na gitang mga Katoliko, magpakita unta o kasing-kasing nga mahinulsulon o mapaubsanon nga makalihok yun sa tong kinabuhi ang grasya o ang mga pulong sa Ginoo. Ang ato sang mga leaders sa atong nasod magkahiusa unta, magbasol sa mga kasalanan o muatiman sa katawhan sa Diyos nun nga paagi. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit ani ato mga slots, hatagan unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na gyud ang kalinaw ug ang kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamoyo kami Ginoong Dios namo nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw diha nianang gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga mo'y naghimugdalan diya sa dagat ug agianan diya sa lawom nga katubigan, nga mo'y naglaglag sa karwahe, sa kabayo ug sa mga sundalo, mga pukan sila ug dili na makatindog, gipalong sila sama sa pabilo. Apan ang Ginoo miingon,
Ayaw na hinumdumi ang nangagi, ni mamalandong kamo sa mga butang sa karaang panahon. Karon, magbuhat ako og bagong butang, karon dayon mutungha kini og makita ninyo. Maghimo akog dalan didto sa kamingawan, ug mga suba didto sa disyerto. Pasidunggan ako sa ihalas nga mga mananap, mga lubo ug mga abistros, kay padagay dayon ko ang tubig didto sa kamingawan ug mga suba didto sa disyerto, aron imnon sa pinili kong katawhan, ang katawhan nga akong giumol, alang sa akong kaugalingon, aron daygon nila ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo, sa mga bihag sa Siyon, nahisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Unya nga tungbaba na puno sa hudyaka, ugang atong dila sa kasadya. Sila diha sa kanasuran. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanila. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, ug nalipay gayud kita. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Iuli ang among kapalaran o Ginoo, ingon sa masulog nga mga sapa diha sa kamingawan sa kasadpan. Sila nga nagpugas nga naghila, mga ni nga managsadya. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Bisan manggula sila nga magdangoy-ngoy, managdala
sa binhi aron ipugas. Mamalik sila nga managsadya, magdala sa ilang ginalab. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo bahin ni Kristo Jesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo ug mahiusa kaniya sa hingpit. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong nga gipasikad sa pagtuman sa balaod, kundili sa pagkamatarong nga nadawat ko pinaagi sa pagtuo kang Kristo, pagkamatarong nga gikan sa Dios ug gipasukad sa pagtuo. Ang tinguha ko lamang mao nga maila ko si Kristo ug masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw, ingon man nga makaambit ako sa iyang mga pag-antos ug nga mamatay ako sama sa iyang pagkamatay, uban sa paglaom nga ako banhawon. Wala ako magpasabot nga nakabot ko na kini o nahingpit na ako. Nagpadayon ako pagpaningkamot sa pagkabuot niini, kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Hinuon mga igsuon, wala gayud ako maghuna-huna nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang pagkihikalimot sa nangagi ug ang akong pagpanikamot kutob sa mahimo ko aron makabot ang dag-anan. Busa nagdagan ako diretso gayud sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti nga mao ang pagkatinawag sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya ang tanan na mauli apan miadto si Hesus sa bungtod sa mga olibo.
Sayo sa pagkabuntag, mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao, og milingkod siya, og nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod, og ang mga Pariseo, nagdalag usa ka babae nga hisakpan nga nanapaw, og siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Hesus, magtutudlo kining babayhana hisakpan nga nanapaw. Sa atong balaod, nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon, kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon, unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya, og sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus og misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Og samtang nagbarog sila didto nga nangutana, mituyhad si Jesus og miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Unya mitikubo siya pag-usab og misulat sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay silag pamahawa, una ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus og ang babae nga nagbarog gihapon didto. Si Jesus mituyhad og miingon kaniya, babae, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir. Siya mitubag. Kung mao kana, si Jesus miingon kaniya, dili usab ako musilot kanimo. Lakaw na og ayaw na pagpakasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining balaod sa mga Hudiyo nga kon masakpan ang usa ka babae nga nanapaw, sa ato pa nag-adultery, batuon hangtod mamatay, ngilngig kay ning siluta. Pero kay ila maning balaod, dawaton gyud. Pero pag-abot na ni Kristo mga igsoon, wa siya musupak sa balaod, wa sad siya ni-impose sa balaod, pero gitagaan niya og nindot nga pamaagi unsaon paggamit ang balaod. Og unsa may iyang gibuhat, iyang giagda ang mga tao nga nagdanag mga bato kay ihapak das babae nga nasakpan nga nanapaw, iyang giagda nga kining paggamit og balaod dili ra ni para sa nasakpan nga nakasala, apil pod ani ang wa masakpi. Gilingi ay mong tupad ing nasakpan ka, nasakpan lingi ba, imong tupad ba, inanasakpan na ka? Ano man mo manglingi? Wa pa man mo masakpi. Gikonobi, isa kunos kamot, kinsa dinhi ang wa gyoy sa karong adlawa. Taas ang kamot. Nang wa gyoy sala ba? Na ini isa, ako siguro ko ana kay bata nang gamay. Ang bata ray way sa, pero kanang gadadag bata karon. Nasada na. Muna ingon si Jesus, sige, gamitan na ninyong balaod. Pero, ang dunay katungod nga musilot nining sadan, kadtong waysa, kinsa ninyo ang waysala, mo'y muunag hapak og bato. Sa standard di ay sa Ginoo mga igsoon, ang ayang musilot sa sadan kadtong waysa.
sa ato rong sitwasyon sa atong nasod na may gasigig sinilutay diha, na ay gipadadag supina, na ay gipadadag warrant of arrest, naasay gipang contempt, gipang priso, naasay gipadang adto sa ICC. Sa inyong tan-aw, kanang naghatag ana nga maong mga actions nga naay gipang priso dito sa Kongreso, naay gipriso, naay gi-contempt, naay gipadas ICC, kanang nagbuhat ana naa sila'y sawa. Kadto sang ilang gibuhatan ana katong gipriso, nang gipadaan ang adto sama ni President Duterte, natoy sawa. Naasad kining nagwali sa inyong tan-aw naa ni sawa. Suga sa inyong tingaw na. Kanang mga madre na ni sawa. Kana kusog-kusuga yan. Kansi na mo, no? Kantong na nagliktor din ka brunda-brunda, nato'y sawa. Naasan? Kanina sa kong kilid, nani sawa. Klaro anang naong nga. Sa ato pa, kinahanglan usa ta mamalandong. Karon bitaw katawanan kayo. Kay ang ilang kita na sa social media ba, kani ako komentaryo lang eh. Katawa ko magtanaw ba? Katong gipatawag sa to Quadcom, Tricom ba to? Naay gipatawag nila nga moadto dito kay resource person in aid of legislation, wa man nga ang uban kay nanagana ba nga makontempt ta dia, ipapriso ta dia, murag na nga hadlok, perti nilang panaway, kamo day nya kasagaran nato diri mas pika side sa mga Duterte side man, mga supporters ang ipatawag, mga vloggers ba to, nga resource person dito sa office sa Vice President, mga inana sa una pa ba kato mga hiring-hiring ilag yung yubiton nga kuan ko no, kana ganing nganong mahadlok mo adto, nganong dili mo tuman sa invitasyon nya supinahan, ang uban gani nisibat na kay ipa-arrest na karon sad aning tungod aning issues ICC nga giprisos President Duterte dito, nag-hearing sad sa Senado nga gipanguluhan ni Senador Amy Marcos, ang maguwang ni Presidente Bongbong Marcos. Pag primerong hearing, daghan kay ito mga Silas Marbel, General Torre, kaysa patong uban, Rimulya, daghan kay dito. Mura man to, aligre kay ito ilang hearing, daghan man tag nadiskubrihan. Pag ikaduhang hearing, mingaw na kayo mga lingkuranan. Wa na ng lingkod. Ni desisyon dayon si Senador Amy, silam dito, Senador Bato, o kinsa pa to, nga atong supinahan. Karon na isyu na ron kay pag-abot na sa supina, ilan nang gi-isyu, wala pa pirmahi sa Senate President tungod kay iya pang gipasa ngadto sa legal committee sa Senado to analyze og dili ba mo create og more chaos kuno panag-away basig dunay constitutional crisis. Wa man mahitabo nga katong sa dito sa Congress, wa man mahitabo ngayon ayaw sana supinahi ang mga vloggers, ang mga kuan diha, ayaw usa kay kana ganing bisan gani ngadto ni President Duterte, wa man nila buhata nga ayaw usa na i-arrest ha, ato usa ikonsulta ang atong kanini ang sana legal in quotation legal committee kay base niya mo create ni constitutional crisis. Kanindot unta kung i-apply na sa tanan sa both sides, ano bang ayaw usa paghimog action, refer usa pero ato na lang pilion o kinsay applyan anang referral nya kinsa sa tong i-outright na tog arrest nga mao pala pagtugpas eroplano arrest dayon pada sa dayon mura mag kanang gitawag og unsa na kanang mobiyahe ka nga inigabot ni Mos Airport iko andayon i-announce dayon do so have unsa tawag kana kanang magsumpay connecting flight
O ana, please proceed to. Murag si President Duterte bagikas Hong Kong pagtugpa nga proceed to Villamor Air Base for the next flight. Asa naman sad? ICC. Atong i-apply. Pero wa man gi-apply. Unsa may hinungdan? Tungod kun atong usisahon diha sa paagi ni Kristo ang iyang paggamit sa balaod mga igsoon, duna gyoy tulo ka basihanan. Una, tungod sa gugma niya sa katawhan. Mugamit siya balaod nga naa ginang gugma. Ikaduha, gamiton ang balaod aron ipatunhay ang hustisya sa katawhan, justice. Ug labaw sa tanan, gamiton ang balaod para sa kaluwasan nato gikan sa sala. Ang ato yung ultimate purpose is salvation from the bondage of sins. Mo nang niingos Kristo, kinsa to'y waysa mo'y mo naghapak. Unya kay wa man ginihapak. Ang waysa dito atong ilang pundok, si Kristo raman, sila na lang duha ug ang babae mo'y nahibilin. Ang sad-an nga babae ug ang Kristo nga way sala nga si Hesus. Nangutana dayon si Hesus, wa bay nihapak ni mog bato? Ni siya wa naman sir. Ingon sa Kristo, di sad ko musilot nimo. Siya ra may angayang musilot kay ningo mas Kristo siyang standard. Kinsa toy way sala mo'y musilot aning bayhana. Si Kristo mo'y angayang musilot. Pero unsa may iyang gibuhat? Matud pas tubag nato sa Salmo. Ang sa titubag sa Salmo? Hoy. Way kudiguhay. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Kani di ang paggamit og balaod mga igsoon nga naa ng gugma, hustisya og kaluwasan, ang resulta kalipay. Kalipay. Sa Team Marcos o Team Duterte, sa ilang paggamit sa mga balaod nato dinhis nasod, kinsa manilay nakahatag og dako-dako nga kalipay sa atong mga katawhang Pilipinhon. Team Marcos o Team Duterte? Wa lagi mo tubag, basta mangutanag bartig politika ay mog tubag. Dihalas inyong kasing-kasing. Unya karon kay umabot mang eleksyon, ang atong pilion kadtong mga kandidato kandidata sa pagkasenador nga region padong sa pagkakonsehal sa lungsod nga mogamit og balaod aron malipay ang kinabag-ang Filipinos, dili lang ang pipila, dili lang ang usara ka partido mo'y malipay, kana yung kinabag-an yun mo'y malipay. Di man kita kalipay sa tanan sama ni Kristo. Wa man siya makalipay sa mga leader sa mga Hudiyo, pero ang kinabag ang katawhan hangtod karon ni api abot na dinhi sa liluan dinhi San Vicente nangalipay gyud. Nga naman kay nagamit lagi og balaod, pinasubay sa gugma, hustisya og kaluwasan. Kining pagpamalit og slot unsa man sa inyong tan-aw? Ako raman sa nang balaod-balaod din nga pamalit mog slot. Sa inyong paminaw, makahatag ka nagkalipay natong mga katawhan? Kusga? Kadtong ni Oyon nga makahatag, ayaw mog uli nga dili mo kapalit og slot. Kay may nang magbilin mo din kalipay, kaysa manguli mo nga kamura gyud naglipay-lipay kaon-kaon ana nyawa mo nakalipay sa kinabag-an. Ang balaod sa paggasto og kwarta mga igsoon unsaon man, gastuha ang kwarta para sa mga nanginahanglan. Na sa kay imong kinahanglan, na sa kinahanglan nimo isig katawo, bahini gyud ang imong isig katawo. Pila ra man sa ni atong gipangayo dinhi, atong SBF dag para sa kumbento 500 pesos. Ang atong para sa atong pista o sa atong Holy Week celebration kanang God's Healing and Deliverance GHDP 100 pesos.
ang atong itabang ni Father Arnel sa iyang pagtukod og sugod siyang simbahan dito sa kolonya kadtong it's haligi para ni Mama Mary, it's PMM 100 pesos. Kung atong totalo ni 700 pesos ang simana o gusto nyo ka kada simana ka mo palit. Gamay ra kay na kamong tibok pamilya magtinabangay mo unsa may buhaton. Aron gyud mapakita ninyo nga sundon taning balaod ni Father sa pag-donate kaning slat-slat unsa may buhaton. Sayong ra kayo. Karon Lenten season ting fasting and abstinence, ting sakripisyo. Ako mong hangyoon, gikan karon hangtod sa Black Saturday, pag fasting and abstinence mo 5 kaadlaw, kada usa ninyo, 5 lang kaadlaw. Nya ang budget nato aning atong 5 kaadlaw nga kaon, nga wa nato gamita, kaon og snacks, aning 5 kaadlaw, ipalit ninyo og slot. Okay mo anang balaura? Pila pa man kaadlaw gikan karon hangtod Easter. Pila kaadlaw? Hoy. Nos amang Easter Sunday, Abril 20. Ana. So, gikan karon hangtod April 19. Pila man na kaadlaw? 6 man ta karon, naay 13. Kuhain na ninyo 5 kaadlaw. Unsa man ang fasting? Mukaon ra kag kausa, nya ang katong duha nimo kakaunan panalitag 3 ka kakaon kada adlaw, mukaon ra kag kausa, katong duha nimo ka meals imo na tong iforgo nya away snacks. So mao na ana, nya kaduha ra ka mukaon sa usa ka adlaw, kausa na lang ka mukaon katong imong usa ka meal, imo na tong kuhaon ug ang imong snacks. Mao nay fasting. Abstinence, of course, why karne. Sige. Deal or no deal? Lingi mong tupad. Ingna sugod na ta karon. Ingna sugod na ta. Kanang wa mo lingi na miligro. Ang kanang nilingi nya madasigong ni hagad sa iyang tupad. Hastasan mo mga online parishioners o musugod sad mo karon, hala, palit na. 700 pesos ra gid nay worth. Nya kung gusto mo challenge, i-total na to tong mga tulo man ni ka-challenge nato is BF Dan 8,000 per challenge, HDP 1,200 per challenge, ang HPMM 2,000 per challenge. Mo total ra nag 11,200. Kana ariba mo 700 o ariba mo 11,200. Mga igsoon, daghang mga balaod nga atong gipatuman sama ng pagbayad og buhis, sama anang pagtuman aning pagdili, paglikay aning mga drugas, paglikay aning mga illegal gambling, kaning mga immoralities, sama anang pagsigig pamakak, graft and corruption, mga balaod ni nga kun atong sundon uban sa gugma, hustisya o kaluwasan, muhatag og nindot kayong epekto sa atong katilingban. Ato ning iampo, ato ning buhaton, og ato ning isustiner hangtod sa kamatayon. Manindog ta, mga buotan. Ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulong kaadlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya aron maghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika,
sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Dios nga atong amahan, naghatag kanatog kaluwasan pinaagi sa iyang bugtong anak. Malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, amahan, kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francesco, ug ang mga kaobispuhan, sa walay puas, magsangyaw sa magiluyong gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga talikdan sa tanang katawhan sa kalibutan, ang pagdumot ug ang kapintas, hinunua, pakabililhon nila ang paghigugma o pagpakighiuli, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga sila nga mudawat sa sakramento sa bunyag inikabanhaw sa Ginoo, matisok diha kanila ang binhi sa ebanghelyo ug sa ingon, mamunga ug mag-ani sila sa maayong ani sa pag-ampo, sa pagtuo ug sa pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton ug nanag-antos, hikapon sa malumo ug makaalim nga gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga sila nga nagbangutan ug naguol, tungod sa paghalin sa ilang minahal sa kinabuhi, ayuhon sa Ginoo ang ilang mga samad, ug matugob sila sa paglaom sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang tanang nangamatay nga magtutuo, mabanhaw na ngadto sa himaya sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Makagagahom ug maluluyon, mahigugmaong amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibok iyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, dungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinaagi sa gahom niining sakripisyo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, pinaagi kaniya, nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa niusa nga kalipay, uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi, wang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag ngandha kanimo makagagakong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Nangamuyo kami makagagahom nga Dios aron sa kanunay mahilakip unta kami pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas ug dugo nga among gikalawat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kahiusa, divine unity. Nya mahitabo ra ni kung gamiton gyud nato ang balaod sa Dios ug balaod sa tao uban ang gugma, ang hustisya ug ang kaluwasan. So naataroy bisita nga pari koyog siyang pipila ka parishioners aron tagaan taghigayon nga magkahiusa o magkahigugmaay. Kalay paila, Padre. Mayong buntag kaninyong tanan. Ako si Father Marlon Kua. Ako ang kura paroko sa Our Lady of the Most Holy Rosary Parish, Curba, Ormoc. Dili ko taga diri sa Cebu, kung dili sa laing archdiocese, from the Archdiocese of Palo. Uban ang akong mga members sa PPC. Ako lang gipauban ni mga batanon aron dili kaayo kapoy sa ng pagbiyahe. Pag abot pa lang namo gahapon, basin mangutana mo ngano man di aman ko. Isip ko ra paroko sa parokya dito sa Ormoc. Kung nakaibaw mo, more than 11 years na nga nag-Yolanda, Super Typhoon Yolanda, until now, dito sa among archdiocese, tanang mga parokya, tanang simbahan, sige lang gihapon og construct. Why huno nga sige construct, sige renovate sa mga simbahan. Usa na diha ang among parokya, ang Our Lady of the Most Holy Rosary Parish. Kung inyo i-flash diha sa inyong mga TV screen, ang among mga renovations, construction, na ami renovation sa simbahan, ang retablo, ang ceiling, wa pa ganing mag-repaint, and then na ami gi-construct pod nga bag-ong kumbento kay murag bag-o lang sad nga naa nami kumbento kay sa una pag abot na ako gani sa parokya way kumbento. Way mapuy-an ang pari. So managhimo mi og bag-ong kumbento. Sumao nga di ako karon ninyo nangayo og tabang. Ang pangutana karon ngano man di aman ko og wa ko dito sa amoa. Or like for example dito sa Ormoc, ka syudad man unta ang Ormoc. Sa tinuod ingon pa nako tanang parokya na ay construction. Lisod na kayo mangayo dito. Kay since giyolanda mi, sige lang mi og pangayo. Mao nga ang mga tao dito murag na anay gitawag nga donor fatigue. Imagine since 2013, sige ra jud mig pangayo. Murag ang mga tao dito murag napul-an na, murag nagpabaga, nagnudjud mig naong dito kay ingon pa man nga sige lang jud mig pangayo dito og tabang. Pero mao nga si Father Shano nag-invite po siya nako o nag-request po niya kung pwede ko muari sa inyong parokya mangayo og tabang ninyo. Sa karon naami utang ang among retablo nagkantidad og 5.6 million, ang ceiling 3.2 million, mo kantidad na total of 8.8 million pesos. So wala pa diha ang gihunong sa namo ang kumbento gani o naapay mga lain nga mga renovations. Pero anyway, sa karon maulang sang among utang, at least mabayaran namong among utang nga 8.8 million pesos. Mao nga hinaut unta nga makatabang mo sa among parokya. Kay ingon pa man sa among arsobispo dito, taga diri man gani pud na sa Cebu, si Archbishop John Du. Ingon siya nga kinahanglan mabayaran ang utang usa mabalhin ang tanang mga parish priest. O karon murag naa na lang mi nabilin nga 2 years
ingon ko asa mang kakakitaan nig 8.8 million sulod sa duha ka tuig. So mao nga di as Father Shano, nangayo jud ko tawag nga Father Shano, padtua jud ko sa imong parokya, mangayo kog tabang sa imong mga parishioners. So daghang salamat kaninyo in advance. I hope nga ang Ginoo nalay mo bawas ninyo sa inyong kamanggihatagon. Daghang salamat. Salamat, Father Marlo, ug mga kauban. Thank you kayo. So ang ilang parokya dito, ang Kurba, nasa Dadek Kurba. Ang ila sa ditong patron, Our Lady of the Most Holy Rosary, segunda patron sa nato. So murag close to our hearts, no? So bahala na sila dito, na sila donors fatigue. Kita dili, sige lang donor, why fatigue. Sige, atong ihatag ron ang atong special love offering. Daghan kayong salamat ninyo nga nang hatag. Salamat choir sa inyong awit. Atong tagaag masipang pakpak ang nanghatag. Og napa mo'y idugang, maugya po na itong buhaton, pakigsabot-sabot lang mong Father, nahanam siya sa gawas ron mo standby. Sa mga online parishioners, pwede sad mo makapadala dinhi nato, specify lang para na ni Father Marlon o sa iyang parokya. Atong pasalamatan ang nialagad nato karon, ang atong mga pimag diha sa gawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, love offering assistants, mga sacristans nga ni-serve karon, ang atong parish personnel, ang ato sad nga mga lector, salmista, ang atong IT, mga sokom, o ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Blue and Mrs. Disa Manlunas and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Ato sang padayong pasalamatan ang atong mga namalit sa atong mga slots. Mao na ni ang atong update. Ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces, ang atong halin niabot nag 54,564 ka slots, naapay 5,436 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot para ni sa atong kumbinto aron matiwas na natog bayad. So ang atong utang dinhi kung maghinisgo tay tag utang naapas mga 40 plus million pesos ang atong utang. O niya, basig karon na ning Agosto mabalhin inyong pari. So mabayaran ba kani nato so aning mga 4 ka buwan. So ang ato sang kuanan ni challenge natay 16 slot challenge nga tag 8,000. Nakadawat na sa tag 509 ka 16 slot challenge. Ang atong ikaduhang slot, ang God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang ato ning gamiton sa atong Holy Week celebrations o sa atong fiesta celebrations karong Mayo 3.
manghatag-tag mga bugas ngadto sa around 4,000 ka mga families o nasa tay mga ipanghatag sa mga kapilya para sa ilang padayon nga pag-renovate sa ilang mga kapilya. Muna'y dako-dako nato nga mga gastuhanan o sa atong mga premyo-premyo sa atong mga activities. So ang atong halin niabot na og 17,812 ka slots na apay available nga 52,188 ka slots nga tag 100 pesos. Ang atos ang challenge ani kay 12 slot challenge nga tag 1,200 na nasa tay nadawat nga 589 ka challenges. Salamat kaayo. Nya ang atos ang usa ka slot hapit naman ni mahurot haligi para ni Mama Mary, HPMM, ato ning itabang ni Father Arnel Ponce, ni angkon tag 20 kahaligi dito sa iyang simbahan nga sugdag tukod. Ang atong halin, niabot na og 9,503 ka slots, 2,497 na lang ang nahibilin, tag 100 pesos per slot. So kung ganahan mong mutabang ani, pwede sad mong moangkog usa ka haligi, equivalent to ilam nang usa ka 500 ka slots. Ang usa ka haligi 500 ka slots equivalent. So nata ni 20 slot challenge nga tag 2,075 na sad ang atong nadawat ka challenges. So masipang pakpak sa tanang namalit na tog slots. Salamat kayo. Padayon akong ipahibalo ninyo nga naatay Via Cruces dinhi matag Biyernes. Last na lang day karong sunod Biyernes nga human sa alas 6 nga misa. Unya ang atong prosesyon dinhi sa image ni San Vicente Ferrer atong patron himuon nato matag Huwebes human sa alas 6 nga misa. Ang atong confirmation himuon nato karong Abril 26 unya ang deadline sa registration karong Abril 10 Huwebes man Merkulis Huwebes 6, 7, 8, 9, 10. Huwebes. Unya, ang atong mass wedding karong May 1. Hangyoon ta mo nga kanang i-secure ang inyong katong nakaparegister na sa mass wedding. Ni-close naman ta sa registration. I-comply dayon as soon as possible ang inyong mga requirements. Aron dili mo ma-rejected inig ka actual na gyud. Unya, nasa dadihay lungsuranon gihapon, kada semana man ginang atong isyu sa lungsuranon, na dias gawas, love offering ang inyong ihatag. O guwasan mo ikahatag nga love offering, gusto mo mubasa, pangayo lang mo diha, nara dias lamisas gawas. Pero na mo ika-love offering, from piso to 1 million, ihatag lang sa dito. Unya, ang Guadalupe Parish, Our Lady of Guadalupe Parish, ang patrona sa atong Archdiocese sa Sugbo, naghimo sad sila og project retablo unya napaman sila'y kuwang nag-dinner for a cause sila na malihog sila nato dinhi nga i-announce ang ilang dinner for a cause karong Mayo 10 adto sa IEC Pavilion. Ang ato lang hangyo ninyo ang taga dinhi og mutabang mo ani pal gusto mo mopalit og ticket dihala sa atong opisina. Amora nang ilista, niya i-communicate na nato ngadto sa Guadalupe. Nyag mo adto mo sa Guadalupe, niya man isa ng ilang contact person, contact numbers din sa atong gi-flash, kontaka lang sila aron makapalit mo ticket in support sa ilang project. Ako ra baning parokya, diha ko na umol pagka Kristiyano hangtod nahimo kong pare. Diha jud ko sa Guadalupe, anak jud ko sa parokya sa Guadalupe. Unya naasa ni concert panahon sa dinner for a cause ato mga singing priests manganta diha sila Father Kipling, Father Saki o sila Father John Kabag o uban pa. Unya padayon sa mog support sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod nana ni 243 ka thousand nga mga subscribers. Sige lang mo view, like, share, subscribe kada adlaw aron mas daghan ang ma-enrich sa atong mga pamalandong sa gospel.
Unya makatabang sad mo paghatag og gamayng income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Unya makalikay sad mo sa mga scammers, labi na mong mga online donors nga di mo mabiktima sa mga scammers. Anhi din ninyo makita ang atong official information. Sunda lang gid na ninyo. Ya, ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Kini lang sa inyong sundon aron dili sad mo mabiktima sa mga atong mga scammers. Manindog na ta para sa final blessing. Na sila sa Father Marlon, magbarog-barog ra na dias gawas, iya makauban. Pwede sad mo makaistorya nila o kung doon na pa mo'y additional nga hinabang ngadto sa ilang parokya, pwede mo makig-arrange nila diha. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.